Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako na sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, mayroon niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw tidto, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nay nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED Liniment, haplas og panyawan capsule. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan capsule nakalibang dayan na siya mo tong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. May nanawag man dayon nga, mapagani akong pag-uwi. Si Carol, nagukdog na sa lamesa. Basin og ang mga kaubanan niya nangita niya. Ako ang tubagon. Hello?
Lalaki na katubag sa cellphone di Karol. Hello? Who's on the line? Ay, gini message English diya, no? Bida, ngano ikay katubag cellphone sa akong ide Karol. Hain akong ide Karol. Tubag! Ha? Imong day Carol? Eh, kung saan din mo ni Carol? Akong girlfriend. Ha? O wa ka kasabot? Gusto ka balik-baliko na kong sultido, ha? Di ka kasabot siya nga ako siyang girlfriend, ha? Ay, di ako ang iyang boyfriend, do! Ah, okay. I understand. Oo, lagi. Pero, kagwapa sa imong uyab nga imong gipasagdan. Ah, oo, sa? May gani kay ako ang nakakita niya. Ug lain pa. Unya daw tanog tumong ato niya. Mabiktima unta siya. Bida, no? Forbida, no? Hain ka ba? Kaya ako iuli ni mong imong girlfriend. Ari ami aning resort, diin siya maabot. Nga anak ko! Ikaw ang boyfriend ni Carol? Okay ka naman, mura mo ka di ka to. Samar ka minus ka? Wow. Hay anak ko, hindi Karol. Ano na mo yung cellphone? Hay siya. Kalma lang. Nara siya sa may lamisa, oh. Naghukdong. Oh. Purbidang pating good aning kalaki, ha? Si Carol day tao na gilabyan ako ganinang naghukdong sa lamisa. Pre, kawik, may anak ko! Katugnaw. Uy, di gitugnaw ka di? Di padol di. Di may daob di. Di daoban ti ka. Ban ka karon. Ha? Amo ka magkahangal duha ka. Di daoban ti ka. Giangin ulit ko ni mag-ubog sa dagat kanahan ka na. Gitugnaw na noong ko. Ah. Need ayo man bangkit. Kanahan ka, human blanket si mong mata. Oh. Bibi, pangitahan Sige, ko May. cellphone, be. Asa to nalagpot. Sim ka kasuko noon. Giatiman nung ka. Sapa niya? Ayaw kag lumsan suga. Ikay no akong lumsan, buanga ka. Unsa man? Kadit mangita ko ikaso ha? Kaso si mong mata. Pahitaan na to, be. Pahitaan to. mata Kay na basin to. mo taob na, maabta na tong tubig akong cellphone naman na yun. Uga, ganin na itong naabtan, uy. Sa? Kay di ko diyan dagat. Nga naa pa man ang baybayon diha. Maklaro pa man kay haig man ang buwan. Ganin na itong nalabay ay. Ganin na itong maabot sa tubig sa dagat. Nakakita ko gilabay ni mo sa dagat. Ganin na pagsuroy na ako ni mo. Ana, sa dagat ay nalabay. Ilisig ito ng duha ka. Ilisig mo yan. Oh, ilisan. Sa duha pagbog ilis sa kwadto. Sa? Bugiro ni mo. Sa lilakan mo itong silpon na, eh. Bertuhon na makita, oh! Huwag makita ikam! Neldo, insulto na ng imuha. Ay! Insulto na na. Ayo, imo kong pugson pagpasulti ko. Ang hagit mo ka. Ay! Ay, murag ako kaila itong silpon na da. Nga, kuha mo to? Tag 399 naman to. Ay! 399. Hoy, ikaw may budget na ba akong ikapalit og bagong cellphone ha? Ha? Kay daghang kong award kaganina nga nadawat gikan ni Tita Juan. Paibugot ang dito kag mag-selfie ko makapalit akong dindot ka cellphone buanga ka wa kay apil mag-selfie ko. Natural mo kaya apel kay selfie man na. Unsa man? Ikaw nag-apil na. Kaya apil ako na. Di na selfie ang tawag na. Samday. Kuan, tofi naman na. Ay! O kung daghan na ta, mo ito gitawag ko ka ng groupie. Oh? Inana din na, Naldo. Di mi sa kamay baw ana Oh, oroy. secret. May bagdi ta genius. Sabi na, genius imong mata. Bibi, papangitaan na lagi to. Papangitaon sa nato sila sa Carol Big si Alan. Man ka, uy, mablakam ka to nilang dagko naman to. Pero basin pagka nang matinutong giingon ni Tita Juan, baga Sa gikidnap muka. plus de Carol. Sa Uy, muka kay ini usong ba, eh? kidnapping karon dis mga mahalon nga resort. Kita nagniya din hilain tong giskutan. Hasulay lang yung mga tao tong giskutan. Oy, mga foreigners ay kidnapon, oy. Mga foreigners ra. Kanang daghang kwarta. Dili mga Pinoy. Wa man mga kuwaward sa mga Pinoy. Papa, diha, uy, tana lagi Naldo. Ato sila pangitaon. Ipasagdan na lagi sugba na to din eh. Ha? I-apel ka sugba nun. So, higay na. Ipapaig na to ni. Ha? Mano to yung sugban tanan, humano na to. Aron mabuto sila, mga o na ta.
Hinay lang, be. Ang bayan akong tarong. Ano ta, habit na maabot sa imong cottage. Ang cottage niyo sila. Doon na lang ta. Mauna gini. Gitikang ka usay mo to, Ilbe, be. Saka, kana. Dairan to, be. Kana, Inaigling ko na aning lantay, ha? Kawayan din hira ba taon ning lantay ninyo? Basig malusno ni. Lingko diri sa kawayan gawa sa inyong cottage, diri. Pilo na, tika. Nahubog ko lan. Oh, gihubog ka itong tawana. Kami plano gito siyang dautan mo. No, sayop ka, oy. Buutan mo. Ayan nga nung ihubog man kaniya. Akong kagustuhan nga maghubog ko. Unsa? A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love, and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Banyawan Herbal Coffee. Zed Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Akong kabubuton nga mukuyog niya. O akong gusto nga maghubog kong maayo. Kaya nga nung gusto magkamahubog, be? Basta lang. Hi, si Sheila. Nasa sud ni cottage. Sud na ko, sud ko. Sulti na taday. Anong gusto ka maghubog kumayo? Gusto ka yung mahibaw? Oo, siyempre. Tungod kay may lisod kong desisyonan, Alan. Unsa man na, day Karol? Sulti ko. Unsa man? Nakita niyo mo sa day Karol si Bay Alan? Nando, nakitaan ko lang akong cellphone, Nando! Unsa? Bayan, no? Daan pag yun Cellphone? lagi ko. Diri na itong napitan, halaboy, Naldo. Huwag napatiran ako sa akong tiil. Ay, thank you, Lord. Nakita na yun akong cellphone. Yes! Buday! Yes! Sa makariaka mo rin ka, nakadaog luto. May ang cellphone na, Bay. Labay tayo layo para hindi makitaan. Sumbagong tinong ka. May paiday na maglabay sa dagat. Cellphone na. Ayo, ang tawag. Damay do? Naldo! Di na Ayaw punitan. ismula ni akong cellphone, Naldo, no? Kay doon na ni mas sentimental value na ako. Value sa? Value si mong mata? Wa magay na value? Sentimental value ang akong giingon. Ngay nga naman ko, no? Kwan, nakauyab man kog 5 ka buok sa text aning cellphone na. Siya. Ay! Bayan, no? Kayo man kahibaw ang nag-text ni mo, day. Nga, mao na cellphone ni mo. Kay nahibaw pa? Uy, ma-turn off to, eh. Amaw! Kibaw ka, kabukol ba yung cellphone ilabay na ko ni si mong unal do. Makabukol ni. Ayaw ha. Ay, komedya di ha. Ay, lakaw nun ka, lakaw. Ikaw na bali atong gisugban akong bangus, be. Kaya mo napaig na to. Sigong atang kayo, napaig na to. Ikaw na lang gud, uy. So yan akong tawag si Day Carol sa... Mau ba? Mau day mong giingon nga lisod desisyon na day Carlos. Ang pagsugot mo na ko. Kuan manggudlan. Ingon ani manggud ni. Ay, si Day Ayaw. Sheila. Ay, ito baga. Para magkasulti tagtarong. Ako inunang ituwas sa charge, be. Marag lubat na kina. Nga ato i-silent. Parang di matugaw ang itong pagsulti. Pero tingalig na balakan na kay nako si Day Sheila. Uy. Wa siya ang kabalakan. Kaya niya na ta. Nauli na ta din sa resort nga atong gistaan.
Pero mas lamay baw. Oy, bawal lang na to. Ayun, lagi. Isa mo na. Be, i-charge ko na yung cellphone, be. Ay, off na ko para di sige ring. Ako i-charge na rin, diha ka lang, ha? Halipong yung kuda. Daghan yun dito akong nainom da. Inom ta day. Sa? Inom ta. Ha? Inom mo taon? Masa may gusto rin mo inom. Oh, naman day, sumsuman sad. Luto naman ha. Inom ta. Ikaw ba ka? Ako uri kag kaon-kaon og inom-inom, no? Nga pa tamay bawag asaron sila si De Alan. Si De Alan. si De Carol o si Alan. Awar ko ka. Oo. Ay, lagi inom mo, hubog naman ka. Ako na, ibaw na ko. Ha? Ay, ba sila? Awa na yung cottage din, awa. Na, uyog-uyog siya. May taos gawas. Sila si De Carol na si Alan? Kisa pa man day. Abi, ato na ko, be. Ay, Ano man? sekundi ka ron. Mas- Magkabalda ka na nila. Si Magabalda ba, Pasagdi na sila. Maghimol tag isinang ato. Uns paghisgot lang yung mga tao kita nag-uban. Unsa man. Ay, abadi ay. Uy, Dinilang kailang ka day. minaldo, Di eh. sabak na ko day. Abadi ay! Ay, dinilang ka. Magkuha ko sa among napalit ng mga ilimno ni Bayalan ganina ha. Mag-inom-inom ta din si Baybayon. Aro romantic ba? Ha? Abdi, romantic dakong mata ni Monaldo. Ay! Masa ato pa day. Lisod ko di ay kong malon. Dili ba, Alan? Kukuhain lang. Maybe. Sultihin lang ko kung ano sa'y gusto ni mo sa kinabuhi. Ha? Kaya andam kong ihatag na ko ni mo. Unsa? Sure ka nga mahatag ni mo ang tanan? Ha? Alan? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga